Miadto sa Jose sa Judea. Ngadto sa Bethlehem, ang lungsod na natawhan ni Hari David, miadto si Jose dito kay kaliwat na siya ni David. Ang tuyo niya mga pagtalista, uban sa iyang pangasawa doon na si Myra, na nagsabak ni Adto kay Gayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon ng anak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay na lalaki. Niputos siya ang bata sa panahon o gipahiluna sa usa ka pasangan kay wala na mayuna sa balay nga abutanan. Ni Adto Davita, may mga mabalantay sa kanero nga nagtukaw sa kagaliwan aron pagkaliwan sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo. Ayaw ko kahadlok. Ani ako nagdalag maayong balita alang ko ninyo. Na makalipay kaayo sa tanang katalawan. Kay karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluwas ang Kristo Panginoon. Mao kini ang ginhanan, mapagdagay ninyo ang isa ka bata nga iputos o panapton o nagigda sa pasunod. Ug sa kalit, mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios.
pagkita sa Bethlehem, ilang taon na pagkiling, nahitabo, naging nakakarato sa nilo. Busa, dali sila papadto. Kung nakita nila si Maria at si Jose, ug ang bata na naghiga sa basuhan. Sa diha ang magbalantay na nakita sa bata, isugiro nila ang sulti sa anghel pagtungod kanila. Ug ang tanan na lumong niini nahibulong sa ibalita kanila sa mga magbalantay sa kardero. Itipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing kung namalan ko siya pa kayo, mga mahituod ni ining mga bukana. Unya, na mauli ang mga pagbalantay na nag-awit ang mga pagdahil sa Diyos. Tungod sa tanan na ilang nagtumog o nakita, sumala kayo sa isugidod kanila sa anghel. Let the Lord ask it, let the Lord ask it. Uti,